reason why wala na eh, pare nga gitugtan gi, sa gino. Tungayon kay ang nagpalansang ni Kristo, mga pare. Hello. teacher Teachers of the law, mga pare. Maoy nagpapatay niya. Nga man, sige ka igok sa wali. Suko. Kaya, pag na maigo sa wali, masuko. Kaliwat ka sa mga parisiyong parisiya. Tinod, you know, bitaw. You know? Hello, na. Hello. Kaya, mo na rason ngano nga wala na yung pare. Kaya, never nang ingon ang ginoong nga wala o na ang aposol. Ang nagwala lang sa apostol, kana lang mga nag-graduate o mga, mga Bible school, mga theologian. But actually, kaya nga, ngano nga nga weak ang mga churches. Iba sa butog weak, dugay nang nangalagad, mo inong paghihapon, dugay nang nangalagad, luuran paghihapon. Dunay dugay nang nangalagad sa Ginoo, gamay problema di na mo simba. Ngano man ang naglead dili apostol, pastor. O unsay sa pastor maikugon. No? Ngano ang pastor siya ang nagdala sa burden sa mga tao. Pero ang apostol sila ang nagdala sa burden sa Ginoo. They are called the implementor ang apostol. Sila mo implement sa balaod sa ginoo. Kaya, ang apostol, stricto siya pagdating sa teaching. Pero ang pastor, maikog mo badlong. Nakuha ba? Kaya, we belong to the apostolic church. Meaning, ang apostol mo ay nag lead sa church. Dili, pastor. But we need pastors. Nga naman, para sa mga pastor, magatiman sa mga bagong nakabig. Hello. Kumbaga, ang apostol, mga tatay, ang mga pastors, nanay. Nakuha ba? Okay. So, mga na, mga church week sila tungod kay, they need, wala sila father image. Ah, uh, kanabang, maikugon ang mga pastor, musultik tinood, unya, maikog mubadlong, kaya nga naman, ang iyang gidala, burden sa mga tao. Adi ko mo badlong, basig, mahiubos, basig din na mo simba. But not the apostles. O gisultis gino, isultis una. sakit man og dili. Hello na sabdan, but all pastors sa Jelligiets nag-level up into apostolic pastor. Meaning, pastor lagi, pero kamo ang mamadlong. Uh, kamo ang mo atiman, kamo ang mo hapuhap, pero kamo opong mo badlong, pag magpabadlong. Hello. Okay, sige, go. I am belong to an apostolic church. We are one. One mind, one heart in the Lord Jesus Christ. Acts 4.32 Okay, so nata sa satu nga sumpay sa tong wali ni It's time to prosper. So panahon na ron nga kitang tanan pauswago na nga kalag. Sa Ang sama na itong kalag. Kana bang kalag nga bagong namatay, ni balik. alas si, kalag ni lulu lagi kay, ning uli gabi eh. <laughs> Maubba na. O, oh, katong nakita na to, nga ni Simba tong singalag si Maricel. Ni Simba yung kalag, bayang lawas to hospital na bilin. Usan saan yung kalag? It's part of our So, musan na kalag immaterial being dili mahikap, dili makita. Nga naman unsa na tong kalag? Ang atong emosyon, ang atong huna-huna ug atong pagbulutan maunay atong kalag. Maunay angay una nga muuswag bago ta muuswag sa atong financial. Nasabdan ba? Okay. Mato rin sa 2 Corinthians chapter 10 verse 4. ni, the weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Ang mga hinagiban nga itong gigamit nga pakig-away, ni kalibutanon, kalibutan na, dili mga literal nga hinagiban, kundi mga pinagi sa Diyos nun nga gahom o gahom sa ginoo para asa to demolish strongholds. Unsa i-demolish strongholds. Asa nga strongholds? Sa mind. Mauna nga, daghang mga tao, bisag saan niya magsanyaw sa pulong sa ginoo. Dili yun sila, motoo. Nga naman, ang ilang una gigunitan sa yawa. Gibutaan sa yawa. Mauna, dili sila makasabot sa pulong sa Ginoo. Pero salamat na lang ka, sa Ginoo nga kamo ni Adinhe meaning no nabuak na ang stronghold sa inyong mga huna-huna. Kani bitong tao nga kanang devoted sa relihiyon nga bisan pag imo na pabasahon word for word sa word of God dili na makasabot Ngano man ang ilang panabot gigunita Yawa. Mabulok sila inigbasa sa Bible di sila makasabot. Why because of the strongholds. Grabe ka. Bura ba naggipuluputan na ginlang ilang unahuna na himo bulok ilang unahuna gikuputan sa Yawa. Okay. Matapad for the weapons of our warfare are not carnal. Ano sa na carnal? dili tawhanon dili worldly dili yawan on but mighty in God kundi gahom sa Ginoo for what for pulling down strongholds aron nga i-pull down ang tanang mga stronghold sa atong isipan ang pagagunit sa yawa tanggalon no hallelujah okay mato pa eh. Uh, the vicious cycle of strongholds, sama ni eh. okay, din eh. the lie received from satan, so unsa nang mga unsa nang vicious cycles sa uh, strongholds ang uh, ang kanang pinaagi sa unsa nang lie bakak, no mga bakak nga atong nadawat na, do, na, na dawat, pinaagi ni Satanas. So, on sama matong bakak nga atong nadawat sa una, sa, sa atong daan nga reliyon, nga maluwas na kong mga santos, di ba? Bakak na. Magamputa, pinagis mga imahin. <laughs> nga maluwas na, pinagis sa tabang sa mga santos. Kaya ang tao, ga, simba sa mga santos nga believing that maluwas sila pinaagi sa mga pagampo sa mga santos nga nangamatay. Nakuha ba? O oh, mo na itong pagtuo sa una. It's a lie from the devil. Ang uban po, di ka maluwas kung dili di ka magpamimbro niya ng relihiyon. That's lie. Mga bakak nga atong nadawat. Hmm, di ba? Daghan. Kung ano yung binabawal ng Diyos. Yun ang ating ginawa noon. Nasabdan? O, sa may mga bakak, sa una, nagtuota, tama na kada tuig, magdibuto ta ni, ni, ni Santaco, San Dayong, San Pedro, ba diba? San Telmo. Kaya magpakaon ta, ba diba? Magihaw baboy. Kaya aron kaluian sa mga santos. Kaya, kada tuig. Ang uban, wa igasto mangutang para lang na ipakaon sa mga tao. Kayo ato pagtuo, inga na, it's lie from the devil. Pero in the Bible, karumalduman sa harapan ng Diyos. Ano pang lie? Ngayon, gibutang na sa una. Ang kapakakan nga gibutan sa yawa na na dapat sa una every year. Nag-celebrate death anniversary. Di ba? Pag mo atog menteryo, magdagkot kandila, may nga dayon, Nay, kumusta na anak Nay? Pero in the Bible, bawal. ba? Diba? Bawal ang makikistorya ka sa mga patay. That's necromancy. Sa una, mag-ampo ta. Allah! Kalilaing kal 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 mga dibusyon na natong gi giludan. Kay nagtuota nga makatabang nato, nagtuota nga makaluwas nato, makatabang nato nga makatutag langit. Pero in the Bible, karumaldubal sa harapan ng Dios. Mao na mga strongholds na gunit sa atong isipan nga maglisod ta og hawak sa atong daang reliyon. Kay basig maimpierno ta. E nga nato una, una, that's a lie from the devil. Pero salamat na lang kay karon glory to God dili na lie ang atong nadawat kun all truth no truth na atong nadawat pinaagi sa pulong sa ginong atong nabasa sa atong mga Biblia then ano pa atong na unsa ni mga strongholds fear di ba nena and it becomes fear imong kahadlok then ano pa You meditate on it, then it becomes an idol. Kaya sa una naghantag mga idols, uh, di ba? Pero praise be to God kay naka-lingkawas na tatanan gikan ni Anak, na kagawasan, Dili kagawasan pagbuot og sala kundi na tay freedom to serve the true God. Hello, nasabtan ba? Okay. Then pulling down strongholds. O, oh, kita mo na? Nga piting bagaang wall nga atong gubon. Ing e, ana sa una, ang strongholds nga gibutang sa sa atong una-una. Baga, kaayo, no? Okay, yun eh. Unsa maning strongholds, Uturuma means anything on which one relies of the arguments and reasonings by which a disputant endeavors to fortify his opinion and defend it against his opponent. Okay, unsa nang unsa nang mga kwan mga arguments and reasoning? Dagan tag mga rason sa una. Kinsa ay dugay na sangyawan pero karon na ning lakang sa so, una, pamagkugisangyawan, pastora, dalaga, pako. Amo ba? Pero karoon na dyan ko nakabig kay born again ang ban na. Ah, di ba? O, ako sa una, high school ko, di ako na-learn basag Bible. Hangto na adik kong Biblia. Hangto ng tibok Biblia, nabasa na ko from Genesis to Revelation, Catholic Version Bible. 72 books. Pagkakalis na ako, naka-classmate ko, born again, hangtod naka, Uh, dito ko na nag na, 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 nag nagpakita nagpangita na ko. Anton na kong sympathizer Pag uh, nakatrabaho na ko gitagaan pa ko ka office mate nga worship leader sa church. Dito ko na in sa music. Di ako na in love sa music. Hello. Kaya mga music lovers, di ba? Ganahan na kai ko sila makanta, nga na to ba? Eh Maibog ko sa ahong kauban ba sa office, nga lamay ang ah, makatingog nga, lamay kayo makanta. Naka-appreciate ko sa mga worship songs. So dito dyan ko na in-love una. Hangton nga, sa pagminyo na namo, o naka-brother-in-law ko, o born again, o diha na nagid ko. Kung baga, uh, I was searching at the time, na Lord, lamay ang tag na ako, yung maka nga, born again, makadala na ako sa church, dito sa Maynila. Then ang tada ay born Ako kauban sa boarding house, pero wak ko kayo ba siya. Di ba? domingo Then ako kayo ba born sa diha nga atong 2000, katong bagyo bitaw. Nga, sa tung bagyo after sa linog. Sa atong bagyo ato nga, nakog damit sa Yolanda. Then ako na ay nga, nang hatag tao, relief good sa ilang simbahan. Naingon nga tanan ako, gano sa mga na born again. Kato go ban tagpuyo, bodigas. Labi hay puga wa jukuni mo sangyawi. Wa gajukuni mo dalha simbahan ngipangita ipangita ko Lord na lamet ang akoy ka ubang born again. Wa magajud. Born again ba Mao na. Ingnay mo tapad. Mao lagi na. Magpahibaw lagi ta nga born again na ta. Wala gamita ngihan pagka born again. ko nga, unay ba born again ka, ako na tayo maingunin mo, mangita, nagsimbahan di rin manimbata. Pero at that time, nag-stop na kong simba sa nakong simbahan. Why? Because, sige na kong basag Bible. Hello, kaya mahalaga nang mo share ka sa word of God. Ngano man, ikaw ang nagtanong sa pagtanong nimo sa pulong sa gino, patubuo na sa gino. Hangtod nga, mubunga na siya, mumature siya hangtod nga ma, ang tao mangita nagyudog, ba? na gyud og simbahan. Nakuha ba mga Kay naay tao not knowingly nga imo tapad. Kauban pag yun mo sa balay, kanang nagpuyo mo, nga nagpangita na sa ginoo. Hindi ko nga grabihay po ka. Huwag ganso ka kahibaw. Pahibaw, nag-born born again na marikan to. Pero huwag ganso ko nimo dalha simbahan. Kaya di pa po siya mo simbahan. Muna yung nakapait, no? Ngayon because they belong to pastoral church. Ano sa pastoral church? Pastor mo ay nagrule sa church. Dili apostol. Kailan mawa ang apostol? Kailan mawa na ang kwan? Panahon sa quote up. Nakua ba? Kaya ayaw mo tawa ng mingan nga. Wala may apostol karon Kung wala na apostol, di na po pastor. Ba? Hangton nga na ay pastor, na ay apostol. Because, kanang lima, di gina pwede mawala sa church. Gasa na sa ginoo sa church. Nakuha ba? Hello? So, mo na gasa sa ginoo para mutudlo sa pulong sa ginoo. Okay, usa pa, to 45, pagligon. through the idea of holding safely. Hello? Ano na sa mind? Unsay trabaho guna huna Kanay mong mind karon unsay trabaho na? Man? Mag maguna magisip. mag-isip. <laughs> Kay kita ka ginog mind Isto? think. Okay. So so sa pagi tagad tag dia sa gino. Then ane na ta, sa will. Unsa ning will? Will is part of our soul, di ba? We have the emotion, Unsa may lutsanan sa atong pagbate, atong physical heart di ba Unsa may lutsanan sa atong nahuna ang atong utok mind ani na ta sa will unsa ning will pag bulutan the capacity to choose tama dili ta robot kita gantas free will to think or to decide kaya kung maingon ka, dili ko mga lagad ni mo Lord. O walang magawa ang Lord. Nga naman, gitagaan taob pagpili. Pero, in every wrong decision we choose, mo na nga, muanita sa atong gipili. Na ay, punishment. Nakuha ba? Di kita na Pero gusto sa ginoo, piliun na to siya, dili ta napugos. At our own will, kanang atong voluntarily, naaba abadin he na pugos simba. Taas kamot, pasura, simba, gali ko kay gipugos ka anak. Mm, di na ko pag di ko mo simba. Alisod na. Pero gusto sa ginoo nga mga lagat taniya. niya, nga dili ta pinagig martial law. at our own will, ngatong kagustuhan. Pero in every wrong decision, ngatong tong kipili, kaya muani ta o punishment. Hello, nasabtan? Okay. So, mo na din ha. Pagingon pagtimbang ni mo nga tupong, sayon ba ang pagpili o lison? Lisod. O oh, example na nang parehan na duha nagcourt court nimo. Ang usa born again pero wait trabaho. Ah, di ba? Ang usa dili born again pero makabuhi na. Hello, pero pareho silang itsuraan. Karon nigtimbang maura. Born again lagi rin as ginaw pero wa man trabaho di ko mabuhi. Kaning isa dili born again pero Bagag bulsa, walay sakit bulsaitis. Maglisod ka, aron o, desisyon. Nga naman, labi na kung ang imong desire is gusto kang masinso. Kung pili ko, Ari, magunsa magko. Gusto ko masinso, niya, wak may trabaho. O, naas ginulag patapulan man. Aka rewas gino, pero kugihan man. O, kaya magtimbang ka. Lisod pag-design. Pero ay nga nene, So, undecided ka. Pero gano'n nga na, kanyang isa, na as ginoo, na asa music, na ay trabaho. O, ah, di ba? Ituraan. Karing isa po, na ay trabaho, pirwa sa ginoo. Parang po sila itura. Pero kung ikaw, espirituhanon kang nga Concern ka sa may spiritual. Dili li lisod ang pag decide. Nakuha ba? So ay na ana. Kaya dili li lisod ang pag decide okay sa mo pilion. Nasabtan ba? Hello. Okay. Ani Mao ni atong kalag. na hunahuna, nahi pagbate, pagbati, nay pagbulutan. Will. That's our soul. Unsa may trabaho sa tung mind is to think, di ba? Thinking. Unsa trabaho sa tung emotion, feeling. Pagbati. Kaya mo feel ka og sakit. Mo hilak, katawa, masuko, o ba? Diba? Nasubo. Why because we have emotion. Para na makasabaan ka. Sakit ka yung mga sultian. Unsa ba tiyo ni mo? Siyempre, mo feel kag sakit. Why? You feel bad because we have emotion. Nasabdan. Kaya natin pagbati. Natin bati ko, natin atay. <laughs> okay. Then, will. Ang sanya itong will? Desisyon. Maunay, muhatag o final. Nga mo, buhat na giyon. Maunay, magpili. Hello, nasabdan. Nasabdan. Then, unsa na mo na mo buhat? Doing. Okay, next. Okay, Mona, na nate thinking, nate mind. I think. Kaya ang tao nga kalagnon may soon. I want, I think, I feel. So, ang iya ha nga naglakaw siya, sumala sa iyang pagbati, sa iyang gusto, ug sa iyang I want, I think, I feel. That's soulish nature. Hello. So, ang samaning, I think, so, mo ma ay mag-plano ang imong mind. Mo na ay mag -plano. For example, karong si Manahabi, Holy Week, kung buhaton, wala man opisina, wala bangko, wala tanan, ah, balay, ah, mag na ma-time na, mang-nangyaw man ko. di ba? Mabisita ko sa friend, mag-share ko. Then, mauna, naka-idea. Tama? So, man ang sama ng feeling, I feel passion and compassion. unsa sana ang passion? Ang sana ang compassion? It's more than love. Tama? Okay. Then, ang buhat to ni mo, decision sakto. Okay, diya ba? Si Kuan, ang prospect at oo na ko ang sangyawan. Kay, labi na bitaw yun, na ay, na a kay, na ba kay heart para si Ginoo, bitaw? Ministry, na kay love sa mga tao. You love people. If you love God, you love people. Then, atuon nimo ni mo, mo na nga, buhato ni mo. Okay. Kaya ang atong kalag mga igsuon nang inahanglan na siya og tama nga impormasyon. Sa so, mara nga mo share ka, we need the right information. Kay kung ang atong nadawat nga information mali, kaya mali pod ang atong masulti sa mga tao. Hello, nakuha ba? Sa so, mga Hello, ang atong mind, ang atong kalag needs right information. Mauna nga, ang atong kalag, kung gusto tag right information, tama nga informasyon na tumadawat. Kaya anong kailangan natin? Nanginang lang tag tama nga influence. Pag gusto kang ma-inlove sa Lord, dugang. Kaya, unsay ba ato na Makigbarkada ka sa mga tao nga in love sa ginoo. Mga tao nga maka-influence ni mo, nga more pa kang ma love sa bulatun sa ginoo. Kay kung ingon ni ni, tama lagi mo information na dawat, pero ang imong giduolan, mga tao nga, wa may love sa Lord. Kaya we need the right influence. Hello, sa so Corinthians 15. Nakuha ba? Kaya we need the right decision. Ang atong mind, trabaho niya is, mag-isip. Hello. mag idea. Pero nga itong will, dapat sa si baton. Kaya para magkaroon tagtama nga pagpili, kaya nga itong will, kay mo naman say, has the last word man, siya na may mubuhat. Pero nga itong mind, mo na mutimbang. So, unsa may, kaya ba diba, atong previous nga gi studihan ang atong mind dapat na i-filter ma-filter niya bago pa musod sa atong emosyon, pagbati. Kaya, we need a filter. Unsa may the best filter sa atong mind, the Word of God. Ang pulong sa ginoo. Kaya, unsa kahalaga ang pulong sa ginoo nga atong i-share sa mga tao. Why? Because, ang atong nadawat sa una, sa una nato nga, gigikanan, is, mali nga information. Kaya ang atong application noon, mali din. Tama? Mali din ang atong application tungod kay mali ang atong information nga atong nadawat. Nakuha ba? Pero karon nga nakabat, nakadungog na tagtama nga impormasyon, kaya tama nga application. Nakuha ba? Okay, kaya para ka ba itong tawag right decision? Nasabdan ba? Unsa'y buhaton, ang atong will, mao man na siya'y, di ba, mao na siya mudeside, mauna na siya'y mo decide, mao na siya'y mubuhat, put into action, pag makadesisyon na ta. So sa'y buhaton sa tung will, para tama ang atong desisyon. Ang atong will, mga iso, ang atong pagbulutan, kinahanglan ni siya nga, mo submitar sa kabubuton sa ginoo. In what way? By denying to self. Sa so manang i-deny na itong self. I-deny na ito atong kagalingo, na dating kagisnan. Ang ato nga dating gawi, ato na kalimtan. Nasabdan ba? Para nga makabatunta o submission sa will sa ginoo. Then, unsa pa, denial to self is the primary purpose of fasting and prayer. Pag di yun madala, mo na ang kinala mag fasting. Mag ampo. Para asa na? Para i, ngatong deny nga tong kaugalingon. Meaning ato bang dili na to paumhan ang ato nga dati nang kagawian. Pag nahibaw tatang mali di ay so ato na nang di na na to na paumhan. naku ba? Hello. Then ano pa? Denying to self, ibig sabihin, ilansang na nato. Na Meaning, ato ng patyon, ang atong mga desires, ang atong mga tinguha sa atong kalag, nga wala mahiuyon sa ginoo. Pinaagi sa pagbag-o sa atong isipan. Mabito ni si Pablo, di ba, sa Romans chapter 12, Lingon siya nga do not conform to the standards of this world meaning dili na nato pahiuyunan na ng atong kaugalingon dili na ta muawat unsay uso sa kalibutan o uh, unsay uso sa mga tao nga wala sa Ginoo dili na nato awaton kun dili atong ipabago ang atong mga huna-huna sa Ginoo nga naman nga, kinanglan mata nga patabang sa ginoo kay nga naman, dili juta makabago sa atong galingon pinaa, dili kita makabago sa atong kinaboy, pinaagi sa atong gusto, o tina, tinauhanon, ko dili, pinaagi sa tabang sa ginoo. May iksoon. Pag naatay nakita nga, kinaiya pa sa atong kinaboy nga, kana bang, Opposite sa kabutos ginoo. Sa itong buhaton, Lord, niya pa rin ako niya. Pag naaba na, na tong marites, mm. pagka marites, pagka marisol, pagka maricel, sabot mo sa maricel, muna yung bago karon, Millennial nga. <laughs> Kisa ka sabot sa maricel. Bere. Hello? <laughs> Ang sama na marites, maring, usang latest dia. Mining mga, musa, gusto ko updated sa balita, silingan. May pag-update updated sa mga maayong mga balita, may tungkol sa no, mga bad man. Kadungo mong mga marites nga may istorya positive? Di ba, puro negative? Sa mga marites, di ba? Puro pangdaot, pangpanaway. Hello, pagbutang-butang. Kasabot mo sa na Mar Maricel. Maring selosa. Oh, mga selosa. Unsa <laughs> po ng mga marisol? Mga manulolsol. Tuo makayo na simbada ng born again. Alala na mga ana. O di ba na yung mga tao nga na? bangwartaan wartaan O di ba? Kasi mga nakadungog nga na. Bagan. Diba na yung mga marisol. May soon. Kung naapa na nato, unsa ay Ginoo? Renew your mind. Atong usbon ang takbo sa atong isipan. Di ta manundog anang mga Marites, mga Marisol, mga Mariton, mga Maritone, mga mga Maricel. Nak nakuha ba mga itsuon? Hello. <laughs> With a renewed mind for us to obey the will Ganuman, ato na na dating kagawian sa una, na mo nang practice, na mo nang part sa atong attitude. Kagawian na. Mauna nga, para makasunod na sa kabuton sa gino, ilansang o kita na mismo mo patay sa tanang tinguha sa atong kalag nga wala mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Nakuha ba may Nahibaon na ta nga ang adlaw nga Domingo iya na sa Ginoo karon na naman ka nga every Sunday na kay negosyo pati Sunday nagnegosyo na ibaw kag mali Ningo dia ikaw ni mo patay anak ikaw ni mo patay sa mong mind Domingo ron abala di ko hindi hmm, ko magnegosyo ron kay Sunday Dili ni di mo paumahan ba mo para ang imong will makasunod sa will sa Lord. Mo submit ta sa kabuton sa Ginoo, makaobey ta sa kabubuton sa Ginoo. Patyo na na nato na ang atong kaugalingon nga tinguha sa atong kalag. Nakuha ba may an? Para nga makasunod ka sa kabubuton sa Ginoo because it is the will of God nga ang tibok 12 hours sa Sunday, imo nang i para sa ginoo. Pero ang uban nga di man kasunod. Hello. Nga diman di man kasunod ang uban. Tuhod kay, wala pa nila mapatay ang tinguha sa ilang kalag. Sayang, Mangod Pastora, Domingo, dako, kita. di ba? Kami nami business noon. Pinakadako na mong kita, Sunday. Kaya nga naman, mga nagitrabaho, nag-iopisina, naasa, Domingo, nagtapok ang pamilya. Kaya mo, itawag silang mga bana nga naasa barko. Kaya dahan may callers during Sunday. Pero pag ingon sa ginoon, no business on Sunday. Pag ang imong will, pag imong mind na filter sa word of God, dili lisod ang pagsunod. Nakuha ba? Ngano'man, pag tambok ka, pag imong mind napuno sa pulong sa gino, dili lisod ang pagpatay sa imong tinguha, sa imong kalag. But ko na na, usika, no? Domingo mo ay pinakadako na mong income. Pero Lord, ningon man ka, no business on Sunday. So, unsa to, among gipatay ang amo ang tinguha sa mong kalag. Kaya nakaya na mo nga no business on Sunday. Monday to Saturday. Pero tell you mga egsoon, pag musunod ta sa ginoo, ang ginoo na mangita o pamaagi. So mauna nga, ang kita na Sunday, tungkol kayo no business na on Sunday, kaya ang, ang gihimo sa mga siman, Saturday na sila nanawag. Nakuha ba mga egsoon? Mo nga mahalaga ni nga muuswag ta sa atong kalag. Sa atong emotion, sa atong uh, mind o sa atong will. That's our soul. Nakuha ba? Para makasunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Ang pangutana, are you spiritual or soulish? Ikaw ba, unsa ka nga klase nga tao, spirituhanon ba ka o kalagnon? Saning ning solish, naglakaw ka minanduan sa imuhang kaugalingong pagbati or kalagnon. O yung tagkalagnon, kalagnon yawan on. Ngano yawan on man? Ang yawa anha magpuyo sa atong kalag. Kaya bitaw na atay deliverance, natay inner healing and deliverance. Why? Pag kang born again, ang yawa di na makapuyo sa atong Espiritu. Why? Because ang Holy Spirit, sa diha nga naborn again ta, ang Espiritu sa gino, anha mo puyo sa atong Espiritu. Pero ang atong kalag, sa panahon nga atong gidawat si Kristo, as Lord and Savior, nagpahari taniya, ang atong kalag, wala na born again. Ug atong lawas wa puna na born again. Kaya ningon si Pablo, kinanglan nga magborn again every day ang atong kalag pinaagi sa renewing our mind baguhon ang takbo sa atong isipan nakuha ba so ang deliverance is for our soul casting out of demons kitang tanan ay mugso ning kalibutan na kalakip nagyod na natay karga tanan Di sa nagsugod, gikan pasa sa atong kanunuan, gikan pangadan Down to generation, down sa atong mga lula, o atong mga ginikanan, o naapuna na Kaya, each and every one of us, sa diyan nga naborna kita, we need deliverance. That is casting out of demons. So, sa i-cast out ang atong mga apan ang atong kaluyahon atong kita og weakness pasura in sa home oh, pasura mao jud na weakness jud na ho pasura ba haman kada laging maiibog pa og agkay nay nga na mutukar na labi nag na ginaka nasa sulod ngano man naas ka lag nagpuyo kaya kinanglan na palayason kay na si Jay tig udyok ni mo nga makasa ka. Nakuha ba? Hello? Rodi lang enough ng deliverance. Kinanglan, ato gyon nga, i-prosper pa uswago na atong kalag. Kaya we need the word of God nga mo'y musala, mo'y mo filter sa atong Una, una. Nakuha ba? Because our mind is the landing, the, mauna siya airport. Maon ni sa sala sa tumbalay, tigdawat og bisita. Hello. Nasabtan ba may so on? Okay, unsa ning soulish man? Usa ka kalagnon nga tawo. Good body and soul. Okay. Lawas. So, kining atong lawas, mo ni fallen creature, creature. Spiritually dead. Namatay na siya because of sin. So, sa'yo namatay sa Garden of Eden, ang Diyos nagatag o nga dili ipakauntong bunga sa kahoy nga na, naa sa Garden of Eden. Pero sa diha nga ni disobey sila, pinaagi ni, kisay natintal, Adan ba o si Eva? Si Eva maoy natintal, pero nakasala nakasalapod ang lalaki, kinikaon po kapil, So sa diha nga ni kaon sila sa gidili sa Ginoo, unsay namatay? Espirito o kalag o lawas. Ha, ah, unsay namatay? Namatay ang ilang espirituhanon. hanon. Ibig sabihin na disconnect sila sa Ginoo, kaya patay ang ilang espirito. Di na sila kadungog sa Ginoo. Kaya sukad ato ang tao naglakaw nga kalagnon ya one on. Di ba andiha, sa diha nga nakakumit sa og og ang kinaiya sa yawa ni sulod sa tao. Kaya ang tao after the kanang pagpakasala nila ni Adan nahimo na silang tawhanon or kalagnon. Buhi lagi sila pero na nanayawa nagpuyo silang kalag. Nakuha ba? Kaya kitang tanan, dili ta perfect. Natay na karga. Musugotag sa dili. Tanan bisan pag again na naadjud gapoy karga. Naas kalag nagpuyo. na dili tanang born again. Masinundon. Nga man? Hello. Kaya nganuman man, so sa may hinungdan, kaya wa pa mo prosper ang kalag. Ang atong soul. So, mana din he. So, nahi mo nang spiritually dead tungod kay nakasala because of sin. Unsa may ibig sabihin na alienated from the life of God. So, wala kinabuhi, wala nay godly life. Hopeless and without mo nay soulless man. Hopeless, wala nay Ginoo. Led by his natural abilities, nabuhi siya, naglakaw siya nga sa iyang natural nga abilidad wala nay wisdom wala nay pangginoo nga unahuna kalagnon mo na ang usa ka tawo nga wala pa gyud ni wala pa na born again mo na nga dili sila makasabot sa mga taong espirituhanon ang mga taong kalagnon meaning naglakaw sa iyang pagkatao or naglakaw siya no nanduan sa iyang kalag o yawan on nga kinaiya or carnal kalibutanon mao na nga dili sila makasabot sa mga taong naglakaw diha sa espirituhanon mana bisag parihong born again daghang born again manaway ah grabe na jelly jets ah grabe na sila ay extreme na sila mana sila kasabot kay wa mo grow ang ilahang kalagnon Muna, hinungdan nga nung di na mo kasinabot. Sa mga tawa na si Gino, di gita, di gita na na. Ah, grabe, na uber na puna. Di ba tibok adlaw na magsimba. di ba? Amo, ah, usang uras ra, uli na mi. Ah, ba? Muna, hinungdan sa mga tao, masoko, ilang anak, ni asa simbahan. Sobra na mapuna, ganun na, kasigi sa church. Hmm, di ba? Ayaw natin na ng mga kwan. House shirts. ayaw natin na ng kanang nahin, na Yung mga kanang, uh, soaking, binuang naman na, uh, uber. Inga e na ang taong kalagnon. Hello? Wala sila pakialam sa mga Diyos nun nga mga bulohaton. Nga naman, naa naglakaw sila sa ilahang kalagnon. Sa kalagnon, ang Kaugalingong minanduan sila sa ilang kaugalingong abilities silang tauhanon nga pagbati kay nga naman wala mo grow ang ilahang kalan kay para nila binuang na na uber na po na sobra naman po ng injo ti aw bag usang adlaw na amo de simbahan o di ba kadungog mo ana kana ma ng wapas Ginoo binuang naman ang injo ha pirmi naman na. hala atun na lang mo pujo simbahan kaya nga naman, mga taong espirituhanon, mahigagmao na sila, sa mga activities nga pertaining to our spiritual pati anak bang Diyos nun nga panagtapok hello nasamtan ba so ang atong kalag mo ni di ba lawas ni fallen nature fallen creature after nakasala sila si dan. mo nang spiritually dead meaning wala na tay relasyon sa Ginoo. Kaya sabi ng Panginoong Isos, you must be born again. Kaya man, deyan, nga naman, sa nga mag-born again ta, mo nang panahuna, nga matao ta pag-usap, diya ginoo, makabaton o kinabuhi ang atong ispirituhanon. Kaya na, kuwan mata, tripartite right being mata, natay lawas, natay kalag, natay espiritu. Nasabdan, may isod. Para makabaton ta kinabuhi sa ginoo. Mo requirements. Mag pakatao ta pagusab, you must be born again. Ningon si Jesus, aron nga makasabot ta sa mga espirituhanong butang. Kay kung di ta mag born again, di gadto ta kasabot sa espirituhanong mga butang. Kay nga na nasabdan mga kalagnon. Kay I want, I feel, I think kratataman. Ah, simba karon, di ko I don't feel like Ah, di ba? Musimba, nagdipindis pagbati. Di ko musimba, mara di na feel karong adlawa musimba. Sa mana. <laughs> Nagsunod kasi mo imuha, pagbati, that's kalag nun. Nakuha ba? So, morning, sal atong kalag, ni ang atong mind, emotion, and will. Ang mind nimo mo, nay mo Ang atong emotion, mo feel good. Ang atong will, maunay, mo control. Hello? Our soul and spirit, the same thing. Ato kalag spirit? Okay, basa. First Corinthians fifteen. It is sown soul, a soulish body. It is raised a spiritual body. There is a soulish body and there is spiritual body. And so it is written: the first man Adam became a living soul. The last Adam became a life-giving spirit. However, the spiritual is not the first, but the soulish and afterward the spiritual. Sa man ni. Hello. Gitanong ta sa kalagnon nga lawas, then nabuhi siya sa espirituhanon nga lawas. So naay gitawag na toog so, soulish body, naay gitawag na toog spiritual body. Tama? And so it is written, eh, sulat, ang una nga Adam, una nga tao, si Adam, nahimo siya ang living soul. Sa diha nga gihoy pa ng iyang ilong, mautong nabuhi siya. Hello? Pero ang last nga Adam, kinsa man eh, si Jesus. Nahimo siyang life-giving spirit. Naka, no? Si tingatag spiritong nabuhi. nga buhi. However, ang spiritual, kaso lang, ang nauna is, dili spiritual. kalagnon pero ang nisundo na na spirituhanon spiritual so mo na mga ison wajoy makahatag na to kinabuhi sa atong kalag atong spirito, ang atong Ginoo okay the natural man mo na gingon diha ang mga natural nga tao, kanang dili jus adili ah, ba espirituhanon usa nang natural man kalagnon solish dili na siya makadawat sa mga butang na the things of the Spirit of God. Dili na siya makasabot pag-abot na sa mga espirituhanong butang. Di na siya makadawat sa mga butanga, gikan sa Diyos nun, mga butang iya sa yes, ginoo. Di na kasabot. Hala ko no, share ka sa pati sa giwali ani. Eh. For example, makasabot ba ng unbeliever gimong walihan? Di na kasabot. Nga naman, wa pa'y kinabuhi ang ilang espiritu. Patay at umangan sa gino. Nga naman, ang ilang ramasabdan, mga kalagnon, mga natural, mga kalibutanon ray ilang masabdan. Mauna, nga sa diyan nga naborn again ka, di ka na masabdan sa mga kauban ni mo. Ultimong mama ni mo, di na kasabot ni mo. Pag mong mama, nagpabilin nga wala pa naborn again, ikaw na yung naborn again, mo na di kasabot ni mo na oh, nang nay nahitabong panglutos asa ah, na man ka, anak ma mo ko simba binuang oh, diba? di ba di sila kasabot anak kay nag-operate sila sa lang tawhanon pero ikaw nag-operate ka sa espirituwanon di ba sila makasabot sa mga spiritual things kay wa man ang ilang espiritu na buhi patay pa man.